kabaw nga gipintalan ug mga mabulok kong disenyo giparada o gibida ato sa Carabao Festival 2023. Himong pagatasan ang mga kabaw inay sa pagdaro lang ang tinguha sa pagsaulog sa maong kapistahan. Ani ang hayop sa balita ni Mark Reggie Abella. Break time una sa pagdaro ang mga giilang pambansang hayop sa nasod kay murampa una sila atol sa Carabao Festival 2023. Kini na ang kaduhang kapistahan din gibida ang mga kabaw nga gipintalan o mga managlahing disenyo ngadto sa Barangay Punod, lungsod sa Pinamungahan, Cebu. Sa 100 ka mga mag-uuma nga misalmot sa kompetisyon, apan 75 lang ang napiling official entry. Og napiling second runner-up ang kabaw nga feel kaayo ang Christmas. Og first runner-up ang zebra bow o kabaw nga gidisenyohan og zebra. Og nakuha ang grand prize sa Carabao B. Matud sa General Manager sa Lamac Multipurpose Cooperative nangu sa Carabao Festival, Ellen Limukon, nga aduna sila gibasihan nga criteria. The criteria is that ang iyang kuan, ang iyang nga ang health condition with the body score, no, the body score sa Carabao, nya tapos amo na sa ilahas ang dekoritan nya as well as for the farmer. Para si farmer, kana bitang maanal bitaw sa mag-expose siya and proud to be matawag siya as a farmer. Aduna may miisa ang kilay tungod sa mga pintal nga gigamit sa kabaw, apan chillax lang kay giklaro sa organizer nga body paint ra kini o daling mapapas. Human na sayri nga adunay mokapin sa 200 ka mga kabaw ang naasing barangay pagkahuman sa kapistahan, tinguha nila karon nga kita na mo nga lisod kaayo ang farmer to understand that ang ato mga karabaw is not only good for pagdaro ba, for flowing ba, o nga hindi ay siya mahimo siyang pagatasan, mahimong dairy. Gawas nga dako ang matabang sa kabaw sa pag-uma, dako usab ang ilang potensyal sa kalambuan sa agrikultura pinaagi sa dairy product. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella, GMA Regional TV Live.